Hi guys! And for today's video guys, magbaklay na sad ang inyong probinsya ng vlogger guys. Oh, dakoy kuyog nga baby boy. Hi sa. Hi. Uy, nangilkil pa guys, gikatlan siyang liog. Hi sa. Hi, ang kamot. Hi. Oh. Lah, asa naman taan ni Agi guys? Uy. Wa na lagi ni Agi anan diri. Agoy, nagtutuyok jud mi ani guys mo lagi ni. Agoy. Ari. Akong kauban guys. Si Kuan. Say ansa? Singan gani mo day. Wa naman kaila. Kani di akong kauban guys. Please follow dai sa iyang kuan guys no, siyang kanang vlog Pubring Hilas mo na iyang account guys. Pubring Hilas. Pertig yung hilasang pubriha guys. Hilas ko nang iyang pagkapubri guys. Tapos wala pa may uhong diri. Uy, hapit ta mig panguhong ba? Wa pa may uhong. Bitaw. Hapit jumig na ay uhong ron guys. Lami na kay kaog uhong. Asa naman tapadong ani? Ari ta ani. Akong bata kuyo guys oh. Hinay kay mo baklay hilit nasad ang lit nasad ta karon. Ambot natuyok jud mi ani guys. Wala na mo agaanan sa pikas. Panawara mo na mo giagian guys. Oh. Mo mig taga disa. Wa na mi kadumdum sa gianan. Gawan man ko diri guys karong panihunong. Mao ni ngani among kuan ron lakaw. Oh. Mao ni among view diri guys. Mao ni view diri sa probinsya. Magud man miyabas pa magud man. Sige dong. Paspasi birahi. Satsahi. Kuyog mangga. Kuyog man gud si Silvestro. O di ara agianan di ay. Sus Ginoo ko. Paita bining wala ta kadumdum sa gianan guys. Ay nang laktod man gud mi guys padong sa libo. So karon wa na kunuhay mi kadumdum mo na Pubring Hilas gid ay ni. Hay. Unsa man gud among giagian guys kakugnan man gud ni. No. Oh. Sukad-sukad karon kami kabalik og agi diri guys. Agoy hilason ako. Kay kani laging mga hilason, di mga giglibon. Magpa-highway jud di karon nalimot nag-asang agianan. Oh, oh. Oh, sampun akong kauban guys, di man ka maumsul na yang sinilas. Sulubog tarong. Oh. Ginadili ang paglabay dinhing dapita. Kay masakpan ang inyong baho. Inyuhang hayop dinhi dalhon sa barangay mao makabayad sa tanang gasto namo ani nga mga lubi. Daghang salamat. Sus paita ning probinsya ng vlogger di naman noon kabasa. Bitaw guys. Huy. Ay salamat kini Landong. Maitom ba yung taon ninyong probinsya ng vlogger guys? Itom narbadaan. Tsaka na lang. Ay kabayo kang budlat. Pastilan ni akong kauban. Sinsya na guys ha kay kaning inyong pagka-probinsya na kaga jud kay ni. Bisag unsaon. Bisan pag unsaon og tamay guys, ing-ani gyud ni. Kamo na lang gyud mo sabot og kinsa toy gid ganahan guys ha, scroll lang. Wa jud ay problema. So mauro to guys. Please like and share this video guys. Thank you for watching. Bye.